Sobra bulan, una ang October 13, 2025 parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Nagtinguha ang civil society organizations nga maresolba ang mga issue tali sa Government Peace Implementing Panel ug Moro Islamic Liberation Front kun MILF. Buot nila nga hisgutan kini didto mismo sa Malacañang. Ani report ni Argil Relator. Ning bag-ulang usa ka lihok protesta ang gipahigayon sa Marawi City bato kay OPA Pro Secretary Carlito Galvez Jr. ug Special Assistant to the President Anton Lagdameo tungod sa wala matupapagtuman sa mga nakalatid sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Ginapangayuan pa sila og pahayag. Sayod ang civil society organizations ug peace advocates nga dunay mga isyu karon tali Government Peace Implementing Panel ug MILF. Buot nila nga makigtagbo kang mismong Pangulong Bongbong Marcos sa unang semana sa Setyembre. Kauban si MILF Peace Implementing Panel Chair Muhagher Iqbal ug head sa Government Peace Implementing Panel. Kini aron hisgutan ug resolbahon ang mga problema sama sa decommissioning, wealth sharing ug transitional justice. Our plan is to have an audience with the President himself, and the participants of that audience would be members of civil society, Iqbal himself, and maybe the implementing panel of the government. Angayan matud pa nga madayon ang parliamentary elections. Busa na ning kamot ang peace advocates nga gilayong maresolba ang tensyon tali sa duha ka partido. We really want to push for the elections to take place. Kasi kung mawala yung elections at babalik na naman tayo parang bumalik tayo sa square one naman ulit, and which will complicate the whole thing. We also would like to see a scenario that even before the election we are able to help unease, if that's the right term, what we feel is a tension at the moment between the government and the MILF. Hinoon, una na nga gibutyag ni Iqbal nga andam sila sa kung unsa man ang mahimong resulta sa eleksyon. Una na nga nagpagula ang MILF Central Committee ug kamanduan sa ilang mga sakop nga dili musalmot sa unilateral normalization activity sa gobyerno kung walay igong pagtugot. I think the position of the MILF is basically a kind of a wake-up call. And the fact that they just declare a suspension and not a withdrawal means there is a need to listen to them. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.